everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulap sa hangin. Sir, tuan ang uban sila mga trabaho. Maayo noon. Mo naman og na high blood si Ma'am Julia, sir. Pasagdi siya. May isugo ko nimo. Unsa man na, sir? Pangitaa sa Facebook si Silis. Ha? Sir Alejandro, gusto bang ako nabati, sir? Imong... Pangitaa si Silis sa Facebook. Gusto kong mahibaw kung unsa na'y nahitabo niya karon. Karong adlaw ang iyang birthday. Og kanunay ko siyang makit-an diha sa duyan kung birthday niya. Malipayon ra ba siya? Ha? Sa panahon nga, moabot ang iyang adlaw na tawhan. Malipayon ra ba siya, Sir Alejandro? Makita ko siyang magpahiyom. Pero, nahibaw ko nga sa ilawom sa iyang dughan, gisakitan siya. Mabasa ko kini sa iyang mga mata. Pero, wa ko'y mahimo aron. Aron mahanaw ang gibati niyang kasakit. Ang anong pangitaon pa man nimo siya? Aron makapahuway na ko sa akong gibati nga kahasol. Nahasol sa unsa? Ngano nahasol magkasbation ni anang sala, Sir Alejandro? Katabang lang nimo siya, diba? Wa siya ibili. Ubos na kayo siya. Oh. Sorry. Sorry, sir. Mauna ang akong gimahayan. Kung nga nung wa ko'y gibuhat para niya. Kung nga nung wa ko'y tingog para kang Silis. Mao nga, tabangi ko nga makitaan ko siya. Ha? Sa Facebook. Pangitaa siya sa Facebook. Oon sa man ako sis pagpangita. Wa gani ko makakita bisan sa iyang naong. O posible nga dili na sala sa iyang nga gigamit. Pila na katuig sukad siya nahimo ni mong katabang din, sir. 20 kapin katuig na ang nakalabay. So, posible nga nausab ng iyang naong karon. Tabangi ko, Helena. Maluoy ka. Sir Alejandro. Ikaw ang makatabang nako. Aron mawa na kining kahasol sa akong nauna ug kasing-kasing. Nganong karon pa man nimo siya pangitaon? Ni anak ko sa katapusang bahin sa akong kinabuhi, Helena. Gusto ko nga makasiguro nga nahiluna na siya. Gusto kong mahibaw kung malipayo na ba siya karon sa iyang kinabuhi. Sige. Pangitaon ko siya, sir. Excuse una. Ganun karon pa man siya makauna-una sa pagpangita ni Mama. Karon nga patay na si Mama Sis.
Huwag kapuslanan yung pagpagita ni Mama. Huwag kapuslanan. Hoy! Ay! Ow! Sakit! Sorry. Sorry, Ma'am Shane. Aray! Panuway, bayhana! Sakit sa kong sampot! Karon kang bayhana ka, tuwa siya paingon sa karaambay. Bisan doon sa payang buhaton. Dili na niyo makitaan sa Mama. Dili na siya makapangayong pasaylo ni Mama. Kinamatay si Mama nga guba ang kasing-kasing. Karon ka lang na kung bayhana ka, kumuton tagyot ka. Asa ka mo? Ay, kog sugata lang do. Patilawon akong laparo nga wa dito si Helena. Ano nasuko na usap ka niya? Iya kong giwakli. Nadagdag ko si Yuta. Nalugiwak lang usap ka niya. Abat lang. Nabuang na tingali siya. Nagkilak na nagdagan o niya. Akong gisugat. Gitok mo di ba yun kas panuay? Pahawa di abi. Ayaw siya kilapti. Pahawa. Ayaw siya kilapti! Nga na bang magbuot ka man? O saman, uyab naman o. Ayaw pa tayo pambasangil mo. Hilom, klaro na kayo nga kabit ni mo sa Helena. Kay mo laban magit ka niya. Pahawa di abi. Pasagdi o na siya. Ay! Musukol ka nagagawin ha? Dili pagsuko lang ako, ma'am. Gibadlong talang ka. Kinaa sa kaguol si Helena. Mabawas na di ko sa animal. Ayaw na lagi ipangita gubot, ma'am. O sige. Di na ko bugnoon sa Helena. Basta, hakan ko nimo sa lips. Nayabag naman tingali ka, ma'am siya. Mukalit man kaglikoy. Kung dili ko nimo hakan, o sige, bugnoon ako sa Helena. Oh, nayabag kinibayana. Pisan ang saon. Kinahaloy sunod ako ang gusto ni Sir Alejandro. Pagitaon ko sa Facebook si Mama Salas. Gusto. Unsa gyud ka ang itsura ni Mama sa batanon pa siya. Oh, Panuway kang nako. Sakit kaya kung sampon si mga pagwak rin ako. Ma'am Shane! Buhing akong buhok! Upawat ka kang magitaha ka. Ma'am, ayokong buksis pagsukol mo! Ayaw ko kadlo ka. Sige, sukol! Sukol! Ito na lagi! Ayaw lumagang ako kadlo. Tingnan na natin kang ayokong bugnua! Aray! Ma! Ayaw pa magdoon eh. Isambong ka kang mama! Panuway ka! Aray! Ibanian ko ni Mustadlo! Mama! Dili mo na ito akong gusto gupot. Nganong ilamag ikong dot-doton. Helena, mayo tingali nga mo pahawa na lang ka din. Dili! Huwag makapapahawa na ko ning dapita. Gawas kang Sir Alejandro lang lando. Helena. Migara na gyud kag maayo, ha, Helena? Imo nang gibalian og tudlo si Shane? O sa pagtan-aw nimo sa imong kaugalingon, ha? Ikaw na agawon din, he? Nurse ka lang sa kumbana, day. Wa kay katungod nga mo pasakit sa akong anak. Iya akong gibugno, ma'am. Gibugno ka niya kay imo siyang gitukmod. Nakalitan ko, ma'am. Iya akong giberas na tanagdagan ko. Mga natukmod na ko siya nga. Hilom! Murason ka pag yun. Layas ka rin dayon. Layas! Sa ako nang giingon, ma'am. Si Sir Alejandro lang ang makapalayas na ko din eh. Sorry. Pues, magmahay ka ining imong pagpabaga sa imong naong, Helena. Magmahay ka! Gibaharan na sa pagkaniya. Oh,
Pero dili ko mo pahawa din eh. Nga naman sabyod, Helena. Lando, Hangtod ako nagdibog kung unsay imong gikawilihan ining bayan. maluoy ko ni Sir Alejandro. Daghan na makapuli nimo. Kwartahan na sila. May mo kang ubanan sa pagpang-apply sa ospital. Sigurado ko nga madahwat yun ka. Lapit akong si Sir Alejandro ang mo recommend nimo. Gusto kong ako'y maatiman ni Sir Alejandro, Lando. Hangtod nga makalakaw na siya. Oh. Ha? Si Sir Alejandro di ay rason? Kung ano di ka mo pahawa din eh. Oh, busa. Antoso na ko ang kasalbahi sining atong duha ka agaon na. Oh. Dinhi ka na. Gitawag na ko ni Sir Alejandro. Sir? Unsa man? Natanaw na ba nimo si Silly sa Facebook? Karon sir. Ako sing tanahon. Maayo nang naa ka. Sige. Sige sir. Ang akong cellphone na lang akong gamiton. Sige. Unaha og pangita ang Silis Magbang. Oh, sir. Shane, Ma, lakaw. Susiha kung misumbong ba si Helena sa imong amahan sa akong pagsagpa niya ganina. okay, Mama. Lisod-lisod rong tagyod kang babayhana ka. Tutal, wa man kay ikapakitang ebidensya nga nakita gyud mi nimo si Franco nga nagkakos ug naghawk sa luyo. Nag-unsam ka sila ron sa sud. Tanawa, sir. Oh. Kini siya. Mauni. Unsam ng ilang Dili kalingawag nimo. tanaw sa Facebook? Sige. Laing nga nasab ang itay. O, sa may lain niyang answer. Celestina. Okay. Celestina. May search sila nga sa Facebook? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.